Kin ano ikulim lasod dabar ni gid haimit ila biad haimit kay wala kitay mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan kundi lis pagdapig sa kamaturan. Shalom bukertob natong tanan kinig hapon ang inyong ubos nga lagad sa kanginan. Brother Gideon Silva kauban sa tong beloved brother Roy Celeste. Sa gihapon kami ang makig-uban kaninyo uban sa akong mahal nga anak Chid Kinoris Silva. Makig-uban kaninyo ni usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Programa nga hatod kanato sa Philippine Messianic Nichiren Judaism. Kini nga programa matag Domingo sa alas 7 sa buntag ngadto sa alas 8. O ginaot mangigsuon nga mana kamo sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa mga pulong sa Elohim ning taknas kabuntagon dinhi gyapon sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo AM band. Atong kumustahon ang tanan Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta sa mga taga Liti, taga Bohol, taga Mindanao nga dugay na natong wa mapangumusta o kumusta usab sa tibuok Cebu. Og sa mga kaislahan nga atong mga kasilinganan, kumusta kaniyong tanan. Sa gihapon mangigsuon ang atong buluhaton inyo makaplagan diha sa Dungguan, Perelos, Carcar City. Naagid ta mangigsuon sa boundary sa San Fernando, Cebu o sa Carcar City. Naagid ta tungod sa Arco na ay welcome to Karkarya mo nang naadya kanang welcome to Karkar naadya tungod unya ubos og jutay na ay pobre nga tigumanan dia naadya nga atong simbahan ang atong panimbahon matag Domingo matag Sabado di ay mangigsuon sa yuta matag Sabado alas 9:30 sa buntag magsugod mahumanta alas 6 gayod sa kahaponon inigsalop gayod sa adlaw panahon sa atong habdala hangtod na sa atong habdala. So inyo sa ning masundan ang atong programa pwede sublion niyo pagtan-aw sa YouTube. Inyo lang i-type ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Mugawas diya ang atong mga wali sa YouTube. O pwede sad mo mukonta ka namo kung kamo gusto mangumusta ang among cellphone number 0916-711-4624. Dalaykon kayo nga dunay, kung dili na kita maglangan, anhi kita sa pinaka-importante nga bahin sa atong programa, mga pagpamati sa pulong sa Elohim. Buino magampo na kita sa makadiyot. Bishem haadon Yeshua HaMoshiach. Sheta Adonai Shem Ralifi. Nitzrual dal si Fatay. Sa gihapon ikaw ang magapanguna sa kong dila, sa kong baba, o ang imurok hakudish Adonai, mao'y magahatag o kaalam mong kibalo. Bisan pa, ikaw mag-abli sa mga nahuna o kasing-kasing sa among mga suging tigpaminaw o sa karon lang sad nakadiskubre ning programaha. Boksi ang ilang mga kasing-kasing. Naot pa ang imong mga pulong musulod sa ilang unang kasing-kasing o ilang higugmaon kini. Sa ngalan ni mo Adonai Yeshua HaMoshiach, wag tanga ang ilang mga pagduha-duha sa unang kasing-kasing at tagi sila pagtuo nga malikon. Sa ngalan ni mo Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen o amen. Og dalaygon kayo nga dunay anhin ta mangigsuon sa pag-ukab na usab sa atong balaang kasulatan. Ato lang gyapong ipadayon ang atong mga topic. Balik-balik lang gyapon ta sa pag-awhag sa gitawag og paghinulsol or pagbalik diha sa Adonai. Pagbalik diha sa Torah. Mga igsuon, atong buksan ang atong Biblia sa libro sa Malakyas, Kapitulo 3, versikulo 7. Unsay giingon Dios Malakyas? Kamo sama sa inyong mga katigulangan, naglapas sa akong balaod. Apan pamali kamo kanako ug dawaton ko kamo. Amen. Nangutana kamo, unsa may among buhaton aron makabalik kanimo? Amen. So, pareho ra gyud ang giingon sa balaang kasulatan. Kamo sama sa inyong mga katigulangan. Mao man nay tabo kanato karon nga na naglapas sa iyang balaod. So asa day tagipangita sa Adonai? Unsa day sala nato maigsuon? Ang paglapas lagi sa balaod. Sama kuno ta sa atong mga katigulangan, be atong balikan ang kahimtang sa atong mga katigulangan. Unsay nahitabo kanila? Human sila luwasan ni Moises gikan sa Ehipto. Wa sila balaod ha. Pagluwas gikan sa Ehipto, pagtabok nila sa pulang dagat, Sinay. mga igsuon, dito sa Sinai, gidala sila ni Moises. Pagdala ni Moises dito sa Sinai, luwas na to sila. Dili, wala sila dad sa Sinai, aron maluwas. Luwas na sila.
Paggawas pa lang nila sa Egypt, pagtabok pa lang sa dagat, luwas na to sila, mga igsoon. Amen. Nangamatay na ko silang paraon nga nisunod pagtabok sa dagat. O mga sundalo nangamatay. So, luwas na gyud sila. So, kay luwas naman, gidala sila ni Moises sa bukid sa Sinai. Aron unsa? Aron hatagag balaod. Dapat na malibad sila. Para makunsa man madya Moises. Aron hatagag balaod. Dingon ta sila, adi na kinahanglan Moises. Kay luwas naman mi. Dili pinagis balaod maluwas ta. Kung dili pinagis grasya luwas ta. Anong sa man ang balaod? Nang malibad unta sila. Maura ba gini katarungan sa mga pastor ron Radroy, di ba? Amen. Nga moingon sila, di na ta magtumas balaod kay luwas na ta. Unsa man ang balaod? Samok-samok lang na sa to. Importante luwas na ta. Mao man na ilang katarungan, pero dakong sayop na nga katarungan. Kay ang mga Israelita, mga igsoon, wala gyud mga tarungan sa ingon ni ana. Wala sila mingon nga Moises dili na kinahanglan nga dawaton ng balaod kay luwas nami. Nagmasinugtanon sila nga gidala ni Moises sa Sinai. Pag abot sa Sinai, dito, tulo ka adlaw sila dito. Mga igsoon, gihatag ang balaod, gihatag ang napulo ka sugo. Unya, unsay sundot na hitabo. Padayon sila sa ilang pagpanaw. Human antong panahon na. Padayon sila sa pagpanaw sa kamingawan. Gilatagaw sila maayo. Unsay tuyo sa dunay, nganong gidugay sila. Kay aron mahinay-hinay o katangtang ang mga tradisyon, mga kultura nga ilang nakuha o nakopya gikan sa mga Ehipto. Kay kung gidritso sila direct 3 days from Egypt to Land of Promise, unya 3 days lang, sigurado ko nga ang ilang batasan sa Egypt dadon nila sa Land of Promise. Kung bati sila batasan gikan sa Egypt, pag abot sa Land of Promise, bati gyapon sila batasan. Amen. Dili sila masapsapan. So gituyo sa adunay nga gilatagaw sila 40 ka tuig diha sa kamingawan aron nga ang ilang mga tradisyon nga nakuha gikan sa Egypt, mga kultura nga nakuha gikan sa Egypt, or mga practices nga nakuha nila gikan sa Egypt, ilang hinay-hinayon og sapsap, tangtang mga igsoon. Og ang tura sa adunay nga gihatag sa Israel dito sa Sinai, hinay-hinay po nilang implementar aron igo sila moabot mga igsoon sa Land of Promise na tuma na nila ang balaod. Mao na'y kabubuton sa adunay. Mao na ang atong pattern ron sa atong kaluwasan. Nganong dugay kayo ang pagbalik sa adunay. Ako ba nangalagad tag 40 katoy, 50 katoy, gwapa laging Ginoo mo balik. Nga naman, gituyo na sa adunay kay duna pa kay mga batasan, mga kinaiya, nga wa niya magustuhi. Munang gidugay ta niya, dugay pa ang aliya para nato kay giprocess patag maayo. Gusto sa adunay ma-absorb nato ang Torah. Gusto sa adunay atong i-practice ang Torah mentras ni apatadiri. So mao na naamang so nga hitabo sa ilang pagpanaw sa Egypt. So pero unsa man gyud nahitabo? Human sila mugawas o mo saylo sa Sinai. Unsay atong mabasa sa history o sa Torah, ang mga Israelita mitalikod sa Torah. Sadyang doon na sila'y hari, mitindog na ang mga hari, mitindog, pagani hari, mga maghukom pa lang gani, mga judges, panahon pa lang sa judges, mga igsoon, ang mga Israelita mitalikod na sa Torah. Daghang bisis nga sila nagpakasala. Unya sa diyag sila, musangpit pagbalik sa adunay, hatagan na po sila leader, luwaso na po sila. Unya, magpakasala na po sila. Unya, bihago na po sila sa kaaway, hatagan na po sila leader, luwaso na sa sila. Hangtod miabot sa kapanahonan sa mga hari. Pag saylo na ni Solomon, mga igsoon, ang mga hari, daghan ng mga hari nga nagpakasala, o ang mga Israelita, mitipas na gyud sa Torah. Munang giingon dire sa city sa Malakias, kamo sama sa inyong mga katigulangan, naglapas sa akong Torah, naglapas sa akong balaod. Ingon ana kita, nganong naglapas tas balaod kay hangtod karon bisag nagbasa na mo Biblia, nagpaturatoy lang gyapon mo sa inyong pagtuo nga way balaod. Kay ang inyong gituuhan grasya, pero kanang grasya nga inyong gituuhan disgrasya na, kay dili ka na maoy grasyas adunay. Amen. Kanang grasya nga way balao, disgrasya na. Disgrasya. Karon, moingon ba ka nga grasya ang usa ka highway nga imong giagian nga walay balaod sa trapiko? Disgrasya. Disgrasya ang paingnan, di ba, Brother Roy? Amen. Ani ka sa syudad, kusog kay mandagan ang sakyanan. Unya, malipay ba ka nga
walay signal light nag-andar. Walay mga traffic light nag-andar. Malipay ba ka kay mga grasya ni? Kay makapaturatoy tagpadagan kay walay traffic light. Ang pangutana, grasya o disgrasya? Disgrasya. Pag way traffic light, way balaod sa tropiko. Mo, agi. Mga disgrasya ta pag way balaod sa trapiko. Magbangga ay ta. Muna kung way balaod disgrasya. Muna ang inyong pagtulunan karon, mga born again, mga Pentecostal nga way balaod disgrasya ang paingnan. Amen. Magpaturatoy man mos magpakasala nga naman way balaod. Asa man mong dapita makasala nga wa may balaod. Mao man ang inyong doktrina. Unya ang kapait kay di nyo malimdan ang inyong kalag ug ang inyong konsensya kay bisag mo ingon ang inyong baba way balaod. Maghinulsol man mo da bago matulog. Ngano maghinulsol man mo ang inyong mga membro tudloan ninyo nga adisir mo matulog pag hinulsol gyud mo sa inyong sala. Ngano pa hinulsulon man imo sa imong sala kanang imong mga membro nga wa may balaod nga gibantayan asa mang dapita makasala sila. Sa ato pa, Balaod pastor. sa ato pa, Bradoy, ang konsensya nagtug-an. Amen. Nga Amen. doon na gyud mo'y balaod nga gilapas. Ang inyong Inyo kalag. lang gipanghimakak. Amen. Ang inyong kalag Mituaw. nagtuaw nga doon na gyud mo'y balaod nga gilapas. Pero Amen. ang inyo lang unahuna nagtuo nga way balaod. Gilimbungan lang mo sa inyong unahuna. Pero ang inyong kalag na konsensya nga doon na gyud balaod nga inyong gilapas, maoy hinungdan nga maghinulsol mo. Maghilak god minulsol. Oo, maghilak maghinulsol na. Taga miracle mga Bradoy, bisag mga on, Uy, mag-ampo lang pagkaon, maghinulsol magani. sakto kay inulsol kaon na baboy. Oo. Kunya pasalamatan nila ang baboy nga ilang gikaon, salamat ining grasya. Ibalo sila nga kana dili na pagkaon. Inulsol palaan. Hinulsol pa daan. Kaog pasayan, kaog alimango, hinulsol daan kay nga naman pagkaon pala nimo sala naman. Klaro kayo mga isuon nga doon nagig kay balaod nga Amen. gilapas. Amen. Ang imong kalag nagtudlo kanimo nga dunay balaod nga gilapas kay ngano maghinulsol ka man. Suke mahilak gani. Hila pa magani inig hinulsol. Hindi. Oh, onya ang pangutana kung way balaod asa man kandapita lagi makasala. So muna na nga daagi day balaod. Naagi day balaod nga inyong gilapas. Amen. So atong dawaton nga sama ra daay kita sa atong katigulangan naglapas balaod mausad na kita karon. Naglapas tas balaod. Nganong gisukmatan man ta sa Adonai bahin aning paglapas sa balaod kay gusto niya mobalik ta sa pagtuman sa balaod. Amen. Wala ka sukmati aning Malakias 3:7 aron nga ang balaod imong padayon paglapas. Gisukmatan ta aning Malakias 3:7 aron makaamgo ta nga ang balaod atong balikan pero giputol malagi sa tumoy gialisdan malagi sa napulo kaso na sa aning ikapulo Bradoy. Mo na nga nagpaturatoy sila nga ang balikan ko no ang paghatag sa ikapulo mo man gisumpay aning Malakias 3:10. Malakias 3:7 gisumpayan man dayon diri nga asa man matarong baso sa katawo makapangawat o tan-awa may igsoon magpagtika sa Dios nisunod man dayon ang ikapulog halad mo na nga dire ang mga Christians dayon ni sakay Yes na sakay. diya din silang sakay sa pagpanapi pagpangilad sa mga tao pagpangubrag ikapulog mga halad dire sila ni sakay gipanapi nila mga tao ang ilang gibalikan nga balaod Bradoy ang pagpangubrag ikapulo pero ang pagtuman sa adlaw igpapahulay wa nila baliki. Di Wa- mapuslan para nila. Maosa, di man sila madato. Anang pagbantay sa Shabbat, di man madato ang pastor. Ni anang pagbawal nimo sa mga membro sa pagkaon, sa mga giniling pagkaon, di man sila madato ana. Mutong wa nila isguti. Ang ilang isgutan, gipoko sila aning ikapulo kalad kay mo man, diri man sila makasapi. Tama. Diri man sila madato. Amen. Na katunayan ni ana, daghang mga pastor nga nagadato gumikan sa ikapulog halad sa mga membro. Diri sila ni sakay mga ison pero ang sugog balaod wa nila tumana tanan. Balaod magyapon ni ikapulo pero nganong maura may inyong gibantayan. Mura may portahan. Kay mura may bulahan mubukad ang inyong bulsa. Mga scammer na sila. Mga scammer mo ni tinuod nga scam. Ang tinuod nga mga scammer kanang mga simbahan. At tinuod Simbahan. Ay, Christians.
Mo ni mga scammer. Ang churches ginoon, Oh, Mura sige na pantay scammer sila ng nga. mga scam kuno karon. ang mga investment. Oh, mga sama na nga issue karon nga Kapa. kapa. Ang meaning sa kapa, kabos padatuon. Ministry na siya mga igsoon niya. Mo naman na issue ron. Karong panahon na. Pero wa sila magkabantay niya skibuloy ni react. Suko skibuloy sa kapa kay pag angkon-angkon pastor niya kuno mga lugta. Pero wa kabalo skibuloy nga otro kanang iyang simbahan scam kana. Ngalan mangulikta kag ikapulog halal sa mga membro tapos imong pasaligan nga padatuon mo panalanginan mo baslan mo panalangin buksan sa Ginoo ang tabuhanan sa langit ug panalanginan ka pero ang tinuod ikaw ang nadato scam kana. Klaro kayo. Yang sa maskibuloy na helicopter na private plane Na mansion. na mansyon dato dili way asawa way pamilya pero dato kayo May big bike. May asawa. napay big bike pero way asawa lagi sa personal sa sa ato bangas publiko pero wata kabalo sa likod sa kamera. Di ba? Amen. No. Muna na ang mga igsoon dakong scam kana. Mga simbahan karon mangubrang ikapulo. Susihan ninyo. Aron di mo makaingon nga bot-bot ni ako. Sudlan ninyo ng mga dagkong simbahan, di ba nay tagtulo ka bukag, taglima ka bukag ang kada simbahan karon. Kanang bukag nga ilang gibutan silang pulpito, puro na sudlanan sa inyong mga halad og ikapulo. Unya unsay pasalig sa pastor? Sekretos panalangin ni, panalanginan mo sa Dios, kawatan ka pag di ka muhatag, tinunglo ka pag di ka muhatag. Ang membro nga matutuhon ni balik sa paghatag pero wa mo balik sa pagbantay sa Sabat pagkatoy-toy. Damor yun. Ang inyong buhaton ka mo mga membro, ayaw mo pagbalik sa paghatag sa kapulog halad kay di na mo ibot ipasabot sa Adunay. Balik mo sa pagsunod sa iyang Sabat, balik mo sa pagbantay sa mga muidim, mga tinudlong panahon sa mas mga kapistahan. Muna inyong balikan, dili ang paghatag sa ikapulog halad kay nga naman, kining ikapulog halad, basahon ni mo ning Malakyas, 3, 7, 8, 9, ug 10, adto dad sa templo ang ikapulo. Ang sugo dias Malakyas 3, 10, dad ninyo ang ikapulo ngadto sa templo. Asa may templo diri sa Pilipinas? Yaw yan, team. Asa may templo ninyo sa Pilipinas? Ha? Team Poroblida. Walay templo sa mga Hudyo, walay templo sa Israel diri sa Pilipinas. Asa man dadang ang sugo dada mas templo niya, asa man iyong simbahan, di ba nangabang ramo? Nangabang ramo og mga building? Muna ingon na templo. Ay, understand, kuhaan mo ko no, kanang sabutabol mo ko no. Ay sa butabol sa iyong katoy-toy. Ha? Scam lagi na. Mo na scam. Kay bisag way templo ipatuon ninyo nga mo na ni sa meeting place mo ni templo. Niya basahon na to ang New Testament. Magtigom ang mga apostoles na maging sila tigom. Nakabasa ba ka nga ang mga apostoles ng obrang ikapulo? Wag yun. Wa tayo mabasa ng obrang ikapulo nga naman. Sa ilang panahon ang ikapulo adto dad as templo gyud. Amen. Amen. Wala mangobrang ikapulo. Silang apostol Kipa, apostol Shaul, silang Pablo, wa mangobrang ikapulo. Violet sila sa tura. Kay nga naman ang tura nagsugo nga ikapulo dad as templo. Waras libit. Nga naman, kinsa may naas templo ang mga Libita. Libita, mga pare. Mo'y na ay katungod sa pagkubrang ikapulo. Ang mga pastor walay katungod sa pagkubrang ikapulo kay ang mga pastor dili libita o dili mga pare. Busawa mo'y katungod sa pagkubrang ikapulo. Bulago. Munang sa inyong pagpangubrang ikapulo, munay dakong scam. Basahon ko na to Hebrohanon, Bradroy. Hebrohanon, Kapitulo 7. Hebrohanon 7:5. Paliw ko pagbasa, Bradoy. Hebrohanon City 5. Oh. Karon, ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pare mangubra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Oh. Sa ato pa, nangubra sila gikan sa ilang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila. Oh. Unsay gisulti ni Apostol Pablo? Motoo ba ka kang Apostol Pablo? Kamo mga pastor? Too me kay apostol sa mga hintel. Unsay gisulti ni Apostol Pablo di sa Hebrehanon? Og ang mga kagikan ni Levi nga mga pare gisugo sa balaod sa pagkobra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Kinsay gisugo pagkobrang ikapulo?
ang mga Levita nga mga pare. Asa sila mangobra? Sa katawhan sa Israel, dili sa mga hintil. Kamo, mga pastor, kinsay inyong ikobra ang ikapulo? Katawhan sa Israel? Dili. Onya kamo mga pastor, sakop ba mo sa mga Levita? Gikan ba mo sa banay ni Levi? Makaprobe ka ba sa imong kaugalingon nga ikaw pare ka nga Levita? Wala kay prueba. Asang dapitas Biblia nga ang mga pastor gisugo sa pagkobra ikapulo. Wa gyud. Wa gyapon kay mabasa. Sa ato pa, scam kana ang inyong simbahan. Ano kayo? Kanang mga membro nga sigighatag sa ikapulo ug halad, biktima sa scamming. Pasira ng Duterte. Ipasira ng Duterte ang apel. Dapat ipasira ng apel ni Duterte ang inyong mga simbahan. Kay scam ka na. Dinhilang kinilang Messianic ni Tsarim Judaism ang walay kobra ikapulo. May sibot mo Amen. Walay sibot musuroy. Amen. Dire sa amo, bawal ng sibot, walay sibot. Walay kobra ikapulo, walay hisgot ikapulo. Every Shabbat gasimba mi, di mi gahisgot og ikapulo, di gahisgot og mga halad-halad. Mga igsuon. Ngano man, ang among gisunod kana region sa Biblia nga si Yeshua milingkod atbang sa panudlanan sa halad. Naama na gina sa Biblia, Brad. Mabasa man na gina nga si Yeshua naglingkod atbang sa panudlanan sa halad. Maunay gitawag Tzedakah box mga igsuon. Dito si Yeshua naglingkod o kanang Tzedakah box kung imo nang tan-awon sa mga sinaguga sa mga Hudyo, wala na sa sulod sa simbahan. Naanas gawas na skilid. Okay, nagpatbang. Munang si Yeshua adto nagpatbang lingkod siya, dito siya naglingkod atbang sa panudlanan sa halad kay wala man na dito sa sulod. Tuanas gawas tua dito galinya, maghalad ang mga tao. Og ang Tzedakah box ang isulod ana halad dili ikapulo. Muna na nga ang babaeng kabos imong nakita mabasa nga mihatag sa iyang Tzedakah duha ka dako ra gid in taon. Maumaong duha ka dako iyang gihalad katong babaeng balo. Mihalad siya sa iyang kinasing-kasing nga halad. Mo na gitawag og Tzedakah. Meaning Tzedakah charity. Gugma lang ba? Gikan sa gugma. Labo piring. Wala mag-ingon nga ikapulo to. Kay ang ikapulo wala sa sinagoga kundi didto sa Templo. templo. Mo na giingon sa Malakias 3:10. Dili kwarta. Dili Oh, kwarta. unya ang ikapulo nga gisgutan kung atong balikan dili kwarta. Pero ang Tzedakah katong gihulog sa babaeng balo, Kwarta. katong mabasa sa Biblia nga si Yeshua naglingkod at bangs panudlanan sa halad, kwarta to. Kwarta to siya. Amen. Amen. Box man to. Box man, masulod ay dia ang mga sinako diya sa box. Sulit yung baka nito. Masulod ay baka diya sa box. Dako ganyan pa. Magbuhat tag baka nga mo, box nga mura pog container sa barko kadako. Kung mauna. So, ang masulod dito sa box sinsilyo, kwarta. Pero kanang ikapulo dili na masulod sa box mga igsuon kay ang ikapulo nga ang gisgutan nga ikapulo gikan sa abot sa yuta imong mga trigo, imong sibada, imong bino, Hayo. imong mga ubas mo na kuwaag ikapulo. Og ang imong mga kahayupan dili kwarta ang imong ihatag kun dili abot sa imong kahayupan, abot sa imong kaumahan, mo na ihatag nimong ikapulo. Asa dad-a didto sa templo. Dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo naanas bersikulo 10 sa Malakias 3:10. So ito kay Lana. Oh, so ito man dad-as templo. Wa man mag-ingon nga dad-as sa simbahan nga inyong gisimbahan. Oh, be asa mo gatigom ron? Scout. Nangabang ra mo og building? Budiga. Nangabang ra uban. mo og mga budiga aron inyong himuong simbahan unya gipadala ninyo dito ang inyong ikapulo unya hadlokon pag yun inyong mga membro nga kung di mo muhatag matinong lumo nganlan mo kawatan kung kawatan ka di ka maluwas maemperno ka ingon ana pag yun ang paghulga ninyo ngano scam ka na ang pagpanghulga ninyo sa inyong mga membro nga maemperno kung di mo hatag ikapulo scam ka na mga igsuon. Blackmail. Blackmail na, gi-blackmail ninyo. Mga karaho. Maingon mo, kawatan no, makapangawat ba ang tao sa Dios?
Nga ang tao luto na kay pagtuon, Oo. kinaklag langit. Ingon na mama na Bunot na lang yun. mama na iduot nilang bersikulo ang 8 Bradoy. Amen. Mato pa mangutana ako. Matarong ba sa kataong pagpangawat sa Dios? O inyo ding dutan. Mo din lang idot. O matarong ang pagpangawat. Tubag mingon yung mataw dili. O busay mo pangawat. Di ba? Walay kawatan. Way kawatan makasulod sa langit. Way. Mo nang ang dili mingon pagitayin sila. Ang di mo hatag sa ikapulo, maimperno gyud, di gyud maluwas. Useless ang pagsimba. Useless ang pagsimba bisan pag Merkules, Biyernes, Domingo simba ka unya di ka mo hatay kapulo, imperno ka kangano man, kawatan ka, way kawatan makasulod sa langit. Gi-blackmail ang mga membro. Pugos kay sayang kayo dako na kay sige Oh, nagsimba. sayang atong simba niya, maimperno lang tatungod sa ikapulo hatag taoy. Imperno Gi-blackmail lang ang membro. Mo nay scam mga igsuon kay ang ikapulo dili kwarta. Amen. Pero ang inyong gibuhat ron, nangobra mong ikapulo, gikan sa mga construction worker, nangobra mong ikapulo, gikan sa mga laborer, looy kayo, mga driver, onsa pa niya inyong gikuhaan ikapulo, gikan sa opisina nga mga sweldo, kuhaan yung ikapulo, wa manay mabasas Biblia. Sidaka na. Oh, tsidaka noon. Pag kwarta ang hisgutan, tsidaka, o niya, dili ikapulo, kundili, gugma, gikan sa imong kasing-kasing. Amen. Amen. Mao na siya mga igsoon, gikan sa kasing-kasing. Dili kay hulgaon, dili gikan sa hulga. Pero kanang inyong mga membro naghatay kapulo, asa gikan? Kasing-kasing o gikan sa hulga? Gikan sa hulga, ngano man, sa iyo lang ka, maimperno kag di ka muhatag, ngan lang kag kawatan kung di ka muhatag. Sige simba way nada gyud ko. O niya, bisan pag inubay ka, bisan pag kompleto ni mo ng Merkules, Biyernes o Domingo, simba, o niya di ka muhatag, ikapulo, imperno lang yapon ka. Hindi inapugos kag hatag. Nga naman, gihulga, gi-blackmail, nga naman, scam ka na ang inyong mga simbahan. Amen. O niya, masuko mo karon aning tagakapa kay mga scammer, otro man pud mo. Ha? Masuko silang kibuloy kay scammer ko ning leader sa kapa, scam ko nun ng kapa. O niya, wa siya kabalo, otro po na yung simbahan. Nakapalit na magani kag helicopter, na naman gani kay private plane, na naman gani kay mansion, na pa kay big bike, wa pa ka matagbaw. Ha? Kahon. Na pa kay prayer mountain, just dabaw nga perting mahalag, perting dakuan ang gasto na bradoy. Mura na guguno ng paradise. Oh. Ang iyang prayer mountain. Bunga na sa ikapulog halad sa mga membro. Nga naman, scam man ang inyo. Dapat ipasira na kapil ni Duterte ng inyong simbahan. Kay scaman po na ang inyong Kingdom of Jesus Christ. Kada kong scam niya na. Naapay mga membro ninyo, pasuruyon pa ninyo puto. Ligyag puto. Ha? Buntag sa iyo, kagod naglubi. Season na ugting daygon am na. O, kutahan pa nila tag 1,000 ang ilang mga worker kada adlaw. Mo nang tagbaw itong pangaruling ng ilang mga worker, Brother Roy. Blackmail lagi, blackmail. Kay kung di lagi kuno ka mga ruling, di ka muhatag sa kutang 1,000. Maimperno ka man. Karaho Onya. yung dako. Mag-abang ka na ilang mga simbahan dahil diri sa kuan, mga probinsya, nagtuo kag skibuloy may gaabang na, dili. Ang mga worker nga nagpuyo diya, mo'y paabangon mo'y gabayad sa abangan na. Mo din na hinungdan nga mga worker, kagod yung lobi, suro yung puto. Kasinggit yung puto, O, suro kutsinta. yung puto niya, mga ruling, dala gitara, kanta yun kay para makabayad sa abangan sa ilang pastoral house. Sa ato paskibuloy di mo hatag og bayro nun sa mga pastoral house. Kay ang namuyot yung worker, mo'y mo abang, mo'y mo bayad. Ano man, scammer kang dako. Ha? Munay dako nga scam. Pirmi lang, mura kag boxer nga pirmi kumkum, di ka balo mo hatag. Oh, sa tanang pastor, skibuloy ray boxer. May pang-ubang pastor kay kartista, bukhad ang kamot. Oh, arang-arang pa ning leaders kapa kay bukhad ang kamot na doy. Ah, tinood. Kartista goro ning pastor sa kapa kay bukhad man kamot, muhatag mas membro. Kanis kibuloy wa gi ko kanang muhatag nis membro, kum kamot ani boxer ni siya. Mo na mga igsoon nga scammer na, mo nang tandi lang kay kang kibuloy. Bisan kaning miracle crusade, scam ka na.
Ha? Mga karaho. Ay sige mo pangobrag ikapulo sa inyong mga membro. Ala, ikiha ko ninyo. Ngayon, mag-abot as korte nga Biblia nga itong basihan. Kaya nga lang daw scam ng inyong mga simbahan. Ya, inikiha ko ninyo. Ano yung base tas Biblia? Asa may basihan ninyo? Mangobrag mo ikapulo. Asa mabasa sa Biblia? Biblikal man kata. Ha? Magdibate tas korte. Pinagig Biblia. Di mo gusto sawayon. Ay mo pasaway. Paminaw mo. Muna na ang mga igsuon nga, kini, naisgutan nato ni Ron. Ha? Wa man nato ni tuyo ah. Pero mo man ninisgutan, kamo may gibasan do Malakias 3:10, mo balik tas balaod, balik tas Torah. Amen. Ha? Di ta mo balik pagpangilad sa mga tao. Okay man ang ikapulo. Basta, saktong application sa... Saktong lugar. Exacto application. Kung tinuod kang pare ka, yes. okay na. Pag ikaw makaprove sa imong kaugalingon, ikaw pastor, libita ka, gikan kas banay sa libita, o niya pare ka, makakobra kay kapulo, ikaduha, naakas templo. Naakas templo ka puyo. Nya karon kung naakas Pilipinas asa templo nimo. Saktong lugar. Nga ang templo to amas Jerusalem, dili man dis Pilipinas to koron. Sakto man ang ikapulo. Right man, right place. Oh. Sakto ang Right ikapulo wala na siya mo expire, so ginlanta mo. Amen. Ang ikapulo wa na mo expire, ang balaod sa ikapulo, ang sugo sa ikapulo wa na mo expire. Nagpadayon na hangtod karon. Pero insaktong dapit, insaktong leader, insakto ang pare nga mo kobra o insaktong butang ang gihatag. Amen. Ha? And protocol gid ba? Oh, kung dili man insakto, dili na pwede. Invalid na siya. Oh, kinang insakto. Kung di insakto, scam kita siya. Iskam din na siya kay Prangka- pangilad raman. Di man naingon nga Amen. yaw-yaw. Kitang duha ikiham ra ha. Also, tugot Kasi ako ray mapreso ning kalakiha. Ha? Scam pinang klaro. kay Scam na klaro. Wala man nasubay sa protocol. Wa man masubay sa bersikulo, wa masubay sa Biblia. O masubay sa instruction. Unya hulga-hulga ra dayon sa mga tao. Sa ilang kanang hulgaon nimo kung di ka muhatay kapulo, maimperno ka. Ang himo mo lang ang Malakias gihimo ng kutsilyo gidulit sa Kana. giog sa membro ba. Oh. Atag ka di. Oh, kutsilyo na. Tolis. Tulis na tubanan kanang Malakias 3:10 mo na pinakahait nga bersikulo, kutsilyo na magison nga gidulit sa imong tutunlan. Pag di ka mo hatag, imperno ka, patay ka. Adi hatag in tao ng mga membro. Mo na mga igsoon. Mga membro ta mga angay magbata. Pero mo, ang membro mo angay mamata, pero saon sa mga membro bro nagpakabuta bungol man sad. Hilo na hilo. Piyong man. Ni piyong man sad. Karaho. Makadungog mo ani untang ani nga wali mo ingon sa mo mga membro ning ara man din sakto dayto no. Magmata unta mo na unsa man sad nga mo piyong man sad mo. Hatag ra man sad mo hulgaon sa inyong mga pastor. Ha? Motong ako sa una nahigmata ko ani Bradroy, tapat kay ko gikapulo sa una. Hatag uta, miracle ko sid butas una, hatag itay kapulo halad. Unya katong nabalhin na pug kog lain kan adto ko skulto nga ko ang grupo kay kining mag niid tag kan ba maniid man tag mga pagtulutan ko basig mo na ni nagtudlog tinuod dito na nga mo ikapulo dito skulto nga mo tong butangan na mig kahon sa mong balay ihulog na nga mo kapulo kada adlaw hatag sinsiyo kapulo igo sa kabulan daghan na tog sulod kwaon tos among leader magdala siya gawi ang ablihon dito kwaon ikapulo pero sa diya nakita na ko nga nagkabulyaso nakita na ko na ang pagkababaero na ang mga kahilas o kangilad sulod sa ilang pamilya sa ilang kinabuhi wa na kumuhatag si kapulo kaya akong huna-huna ang akong pakanon si kapulo mga bitin di magsilbi akong pakanon si kapulo lobo di magsilbi pag na-prove nako nga ang nagkaon si kapulo dili alagad di gyud kumuhatag si kapulo mutungwa na kumuhatag Bradroy ako siyang ginan ko sorry kayo di sulod ang kapulo gigamit na mo pang gasolina siya okay ra. Adto ko, alegria, adto may alegria. Pagwali ito sa alegria, ako may gibanatan. Siya, adto mo paghatag, adto mo magpa-blessing sa gasoline station. Kay dito niyo gihatag niyo ikapulo. Kaya ako magingon nga, among gipang gasolina, among ikapulo, nag-travel na mo para magwali mi. Pagbasa ganyan aning aning Hebrehanon, niya magigamit ning Hebrehanon, 7:5 man siya kabantay. Gigamit man ang bersikulohan, nakabantay man ko. Ako din gipangutana asa man mabasa sa Biblia. Karon unsa may ilhanan, unsaon pag-ila ang usa ka taong libita. Aron mo'y taga si kapulo. Ingon ni siya kanang naghatag, kanang Nagwali. nagwali, nagtudlo sa sugog balaod mo na yung mga libita.
Iko karon kay naman tay mga kauban nga nagtudlo sa sugog balaod, mga libita din sila. Angayan din sila mo kaplo. Siya dili pwede. Kay wala pa na sila makakuan. Wala ilang asawa. Wa ay lang mga asawa, wala pa madala kuno. Madala. Wa madala ilang asawa. Mao ba? Kumuday na requirements, kung madala ang asawa. Kung karon niya magit mga ulitaw. Oh, gawa niya mga asawa nga nagtudlo sugog balaod. Buko jud bayo. Kung ko bigay maayo, kung niya magit mga ulitaw nga nagsugtod og sugog balaod. Maway kabilinggan sa kinabuhi. Ang ngayon na di mo kobrang ikapulo, ingon ni siya. Aw kana kung makahimo na sila paggabas sa tao nga dili madutlan. Di na biblikal. Kung magabas na ko og tsinso ang imong makagabas na ko og tsinso, gabso nimo sa tsinso ang tao nga di madutlan. Kana qualified na kuno kang cover kapulo, iko asam na ang basa sa Biblia nga mo na requirements. Wa nakatubag. Muna nga undang niya ang iyang topic, luksog laing topic. Mga tunto. Nga naman masumpo man god. Mabulgar gyud, mabunggo gyud ang bakak nga pagtulunan. Masakpan jud. Masakpan gyud. Basta imong kukuron. Basta imong kukuron ka ng baka ka pagtulunan. Mga scam nga pagtulunan. Muna karon ni gawas man ni na issue man ni rong issue sa kapa. Ang kinang scam ko no. Awa mag ko mag-apil-apil anang kapa kay di man gyud ko mo apil ana nga naman. Natagam ng gudta atong dito nahitabo sa katong aman sa una bradroy dito sa sa Pagadian. Wa gyapon matagam ang mga tao. Tungha ning kaparon nangapil lang gyapon sila. Mo taw kung giingnan ako ay gyud mo kapil-apil na. Kana scam rin gyapon na. Resulta may lang ang primero mo makadawat. Pahinog ra mo. Oh, pahinog nga paanad man pagana aron sigang tabi kay dawat ka tabi ka. Katupong nakadawat tabi putos yung makadagan. Inig kadagan na. Pero may scam na. Inig kadagan na hawa na di na madalag bayad, hawa na layas. Kung mura yan isang puta na karon nasuko ang mga taos kan Duterte dito sa Mindanao kay pa-close ni Duterte ang aman aw kanang kapa. Sako mo kay wa mo makasabot pero ang tumong ni Duterte para sa inyong kayuhan. Ay pa day mo mubalda si Presidente Duterte kung wala. Nahuman na hilak. Nabiktima na mo, daw na nang hilak. Pasalamat gani ta, wapay nang hilak, gibadlong na. Pasalamat gani mo nga wapay nang hilak, nga badlong na pero doon nang hilak brother kay na nigipa-close unya nakahatag na. Mo pag PN. Mo pay pag PN. PN nila sus unya gi-close apas kang wa kabawi. Akong bayaw na biktima nagka-appeal unya wa intawon kabawi nang inutang para bang kwartas ko. Agoy. Ang loans is ato bakay. Oh unya na ay tubo nga iyang bayranan anang iyang giutang unya gipa-close ng Duterte mo'y nanghilak. Mga igsoon bintahat nung naguna. Muna na mga igsoon maghisgota na to na pero wa mo kabalo nga ang number 1 nga scam naa sa simbahan, Churches. mga simbahan, mga pastor. Nga naman mogamit kag bersikulo nga wa kay ikapamatuod sa imong kaugalingon o nya hulgaon mo mga tao. Sinan ka na kung ang imong mga membro, mga seaman bradroy kadako ra sa ikapulo nga imong gikubra. O nya nabalik bago na sa tao. Maingon ra ka nga ang Ginoo ra gyud manalangin nimo brad, iampo diri ka, mura gyud na imo. Ang pag-ampo ra imo ipasalig. More po na. Aron lang mo hatag membro, iampo ra gyud membro pero noon ka nga nay mabalik sa membro ni ana mga igsoon. Wa Mao. Scam yun. muna nga dakong scam na mga kasimbahanan. Muna ay mo kasuko nga nagsulti ko ninyo ni ini nga kamaturan. Kay gusto lang ko mahigmata mo. Kung gusto mo maglikaya ng mga scam karon, gawas mo sa mga simbahan. Kaya na, muna Kay muna number 1, dugay na mong na-scam diya. Mga scammer nga wa na priso. Muna mga scammer nga mga preso, dugay ng panahon, wa gyud masakpi. Muna pinakamaro ka scammer. Oh, kay ginagmay man bradroy, way pasalig ba nga ulian ka? Pasalig. Limpyo plano. Thank you plano, muna gwapo. Muna nindot. Lagit pesaan. Pasalamat ganita nga nakalingkawas ta ni anak nga pagtulunan. Amen. Ay mo kasuko mga igsoon. Amo lang mong giawhag sa pagbalik sa Torah. Akong balikan ang city sa Malakias City. Kamo sama sa inyong mga katigulangan. Naglapa sa akong balaod. Apan pamalik kamo kanako og dawaton ko kamo. Balik mo kanako. Dawaton ko kamo. Balik ta sa Torah. Dawaton ta sa Adonai mga igsoon. Kumo balik ta sa Torah. Nangutana pa gyud sila unsa may buhaton namo aron pagbalik kanimo. Ang nangutana ani Israelita. Unya
diha sila gisukmatan mismo nga naa ang templo. Amen. Nagbarog pa man Barog templo. pa ang templo. Aning panahon na. Mao na nga ningon nga Adonai, mangutana ako matarong ba sa usa ka tawo ang pagtika sa Elohim. Dili apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi sa mga ikapulo og mga halad ngano man nga gipanilingan sila sa ikapulo og halad kay nagpuyo sila sa yuta sa Israel na ay templo nga barog unyawa sila mga tag ikapulo. Buhis Unya na siya, nganong buhis. imo maning gamiton nganong inyo maning gamiton sa inyong mga simbahan naabamos Israel. Kamong mga pastor nga nagamit aning bersikulo naabamos Israel o niamos Pilipinas. Naabay templo nga nagbarog diri o wala? Wala ang templo to as Israel. Karon wa nay templo sa Israel kay ang Dome of the Rock mo'y nagbarog dito. Mo hinungdan ang mga Hudyo karon sa Israel, wa na sad mohatag si kapulo kay way templo ug way mga pare. Amen. Mo na ang mga Hudyo nakasabot. Ang Hudyo husto sila. Nganong nihunong og hatag ang Hudyo si kapulo kay way templo nga nagbarog ug walay mga pareng libita. Pero kamong mga pastor, nagpaturatoy mong pangobra sa ikapulog halad, bisag way pastor, bisag way pare, walay templo, o dili pag yuta sa Israel ni. Kulang mo na buhatas mo kulang ang proseso sa Kulang. Kulang ang mga proseso. o procedure. ang mga kagamitan. Unya karon kamo mga pastor. Kompleto na mo wa man, way templo, way pare, Pilipinas pag yun ni. Munang di niyo pwede gamiton ang Malakyas 3 Gs. Kompleto mo sa Ha? Muna kung inyo ning gamiton ang Malakyas 3 Gs, mga igsoon, scam na, pagpangilan na. Amen. Gihulga lang ninyo ang tao, gidulitan yung kutsilyo. Ang kutsilyo yung gigamit mo ning Malakyas 3 Gs. Hulgaon na yung kawatan ka, tikasan ka, di ka maluwas. Ha? Bosa, asa dita mo balik ta sa pagsunod sa Torah. Kay ni amatas Pilipinas, di ko moingon nga mubalik ta paghatay kapulo. Kay ni atas Pilipinas, asa man nato yatay kapulo? Wa may templo, way pare, Sa pagkakaroon. nya Pilipinas ani. So ang akong awhag mao mobalik tas Torah. Kay mo nay gustos adunay nga mentras ni ata dire, wala na sa atong nasod pa makabalik. Mobalik tas Torah. Aritas tora nga wala gikinahanglan ang requirements nga adtos templo. Oh, kanang Torah nga wala gikinahanglan ang templo, wala gikinahanglan ang yuta sa Israel, ug wa kinahanglan ang pare. Kanang sugo ba nga bisang asa ka magpuyo? Matuman nimo. Oo. Oh, mo nay atong itudlo nga mobalik ta anang sugo nga bisan asa ta magpuyo atong tumanon. Pero Amen. kini ikapulo kay adto man ni tumanon sa Israel, adto man ni tumanon sa naay templo, adto man ni tumanon kung naay pare libita. Manang di na nato pwede itudlo diri sa Pilipinas. Hinaot pang makasabot mo. Amen. Hinaot Amen. pang di mo magbinugo. Kamatuoran ning among gisulti. Dili man ni panapi ang amo, dili pang warta, dili pang ila, dili scam. Nagtudlo mis kamatuoran. Panglangit ni Kanang Amo. dayag nga kamatuoran. Amen. Way lipod-lipod nga kamatuoran. Amen. Mo ni among gitudlo. Masuko mo masuko. Natural lang. Kung masuko mo, kay naigo man mo. Oh. Masuko mo, kay gitug-anan mo sa kamatuoran. Truth Gusto mo, hurts, hapo-hapon mo na mo. Ha? Ang gusto ninyo, hapo-hapon mo na mo, sailoan mo na mo. Santoson mo na mo, bisag ang inyong gitudlo, bakak. Kami, wa may sailoan dire. Ha? Ang kamaturan mo'y among isulti. Amen. Muna naa mga igsoon. So, balik ta sa 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 25. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay og tig-atiman sa inyong mga kalag. Amen. Dalaygon ang Adonai mga igsoon. Amen. Mubalik ta sa atong tinuod nga magbalantay. Ha? Mubalik ta sa tinuod natong magbalantay. Kinsa? Ang Adonai Yeshua mga igsoon. Amen. Amen. Mubalik ta sa atong tinuod magbalantay nga mao si Adonai Yeshua. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nang isalaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay og tigpanalipod sa inyong kalag. Muna naa, giawhag tas pagbalik sa Torah aron musunod na ta sa atong tinuod nga magbalantay mga igsuon. Ha? Tinuod nga magbalantay og tig panalipod sa atong kalag nga mao si Adonai Yeshua HaMashiach.
Pag di ka mo balik sa Torah, di ka makabalik sa imong tinuod nga magbalantay. Kay si Adonai Yeshua, mga igsoon, nagsunod sa Torah. Amen. Kung sa gingon ni Adonai Yeshua, Matthew 5:17 ngadto sa 19. Kung sa gingon ni Yeshua ya, 5:17. ngadto sa 19. Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moses og sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini kundi aron sa pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Amen. Timan-i kini samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o labing dyutay nga bahin sa balaod dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Amen. Amen. Mao nay gisulti sa atong tinuod nga magbalantay og tigpanalipod sa atong kalag nga mao si Yeshua HaMashiach. Wala niya sa ilui, wala niya isalikway ang mga balaod ni Moises. Samtang kamo mga pastor nagsalikway sa balaod ni Moises. Taliwas lagi kay gisulti. Di ba nagbansiwag mo, nagbaiwas mo sa atong Adonai Yeshua, nagbaiwas mo sa Misaya? Ayaw ninyo hunaa nga miani ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises. Klaro kayo, bisan sa paghuna-huna, gidili niya. Ayaw ninyo hunaa nga si Yeshua nagsalikway sa balaod ni Moises. Pero kamong mga pastor, nagsalikway mo sa balaod ni Moises, dili kay huna-huna, inyog yung giwali. Itudlo. Inyog yung gitudlo. Nga wala na balaod ni Moises. Baliktad yun. Sa ato pa, nagbaiwas mo sa Misaya, dili mo parihag direksyon sa Misaya, Amen. dili mo parihag pagtulunan sa Misaya, sa atong tinuod nga magbalantay og tigpanalipod sa atong kalag, dili mo tinuod nga kauban niya. Nga naman, kabaiwas ang inyong pagtulunan. Amen. Si Apostol, si Misaya, magsalikway sa balaod ni Moises, samtang ikaw, pastor, iwali nimo, wala na balaod ni Moises. Ayaw ninyo huna-hunaa. Timan-in ang pulong ayaw. Bisan sa paghuna-huna, ayaw ninyo huna-hunaa. Nga miani ako ros pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron sa pagsalikway ni ini. Timan-i, ang tuyo ni Yeshua sa iyang pag-anhi dili sa pagsalikway sa balaod. Amen. Pero kamo nagpastor aron iwali nga way balaod. Ayay. Pagkadako ang Taliwas. baiwas ninyo sa Misaya. Si Misaya wala mo ani aron pagsalikoy sa balaod, samtang ikaw na master aron magwali nga wala na balaod ni Moises. Malasa. Di ba dako kayong kaguba, dako kayong baiwas ninyo sa Misaya? Layo kayo. Layo kay mo. Kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Di ka kasabot sa Torah ni Moises, di ka kasabot sa Torah, di ka kasabot sa balaod kung di nimo sundon. Amen. Pero kung sundon nimo ang Torah, ay ka makasabot sa hustong kahulugan sa Torah. Amen. Amen. Kay si Yeshua Misaya, wala man magsalikway sa Torah, tanawa, iyang ipasabot ang hustong kahulugan. Matod pa niya, hatagan kininyag hustong kahulugan. Muna, kamus amang ka makasabot sa hustong kahulugan, pastor, sadya magsugod na kapagtuman sa Torah. Pero magsigigay kagwali nga, wanay Torah, wanay balaod. Ang ngit-ngit pa sa alakitran ng imong pagtuo. Timan-i kini, samtang, timan-i sa ni pastor, dugang panggiingon dire mga pastor, paminaw mo. Timan-i kini, samtang may langit pa ug yuta. Napabay langit ron? Ayuta. Amen. Samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud sayluan, hangtod matuman ang tanan. Nganong gisayluan man nimo, pastor? Wa na bay langit, wa na bay yuta. Mintras kuno naglungtad pa ang langit ug ang yuta, walay sayluan sa balaod, bisan jutay nga kudlit. Hangtod matuman ang tanan, wa pagani kakatuman sa usa. Gisayluan na nimo, ingon Yeshua, hangtod matuman ang tanan, tumanon sa nato tanan. Wa pagani ta kasugod og tuman, gisalikway na. Kang Yeshua lahi, hangtod matuman ang tanan. Sa ikaw di na mo tuman. Kadakong ba iwas anang imong winalihan sa pagtulunan ni Adonai Yeshua? Bosa ang dili magtuman bisan sa labing gamay nga bahin sa kasuguan og magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingarian sa langit.
Maayo na lang mahimo kang labing iwit Kaysa di malang kaysa di gid ka malangit. Pero mga igsoon, tinunglog yun ang magwali nga wala na balaod. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. Amen. Di dako ko karon. Dako. Muna ka Mahimo maturan. ta dako sa langit Bradroy kay nagtudlo man ta. Muna ka maturan yun. Mo na kamaturan ang nagtudlo sa pagtuman sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. So dako dai mi anis gingharian sa langit. Unya kamo mga pastor mag-janitor lang mo dito. May lagig malangit sad mo kung padayon gyud mo nga magtudlo nga way balaod. Ha? Padayon ka gatudlo nga way balaod kauban mong Satanas. Ang gamay mang parte sa balaod yan, dahil tibuok man, Oo. hindi na malangit sila. Oh. Nya kang ila tibok man kung magtudlo ka gamay parte ba? Itong dili ko nagtuo ba nga gamay balaod dili importante, mautoy at iwit. Gaway. Oh, maato sa Mga iwit. gamay o iwit. Pero kanang yung nagtudlo nga wa gyud balaod. Oh, di ba lagi to? Andi gyud bisag iwit di maiwit. Wala gyud na sa langit. Muna na mga igsoon. Di ka kapyo. Bisag unsa ka gamay sa balaod di nato ipagamay. Kay Amen. kung magtudlo ka nga kini kay minor murag minor ni ato Oh. ipagamay. Nagtuman ka kang pero nang itong mga Oo. giisip nimo nag-isip ka nga minor na siya, mao nang maiwit ka. maiwit ka. Muna wala kunoy atong isipon ani nga minor. Wala isipon atong gamay sa balaod. Hangtod matuman ang tanan. Dapat ingon ana ang inyong pagtudlo mga pastor. Balik lagi tastora aron makasabot mo. Di mo makasabot kung di mo balik. Okay. Jeremias. So ang mga makasasala giisip ingon nga mga nasalaag nga mga karnero. Jeremias 50:6 ug 8. Ang akong katawhan sama sa nawalang karnero nga gipasagdan sa ilang magbalantay didto sa kabukiran. Sama sila sa mga karnero nga naglatagaw didto sa mga kabukiran. Wala sila makatultol sa ilang puloy-anan. Atakihon sila sa makakita kanila. Ang ilang mga kaaway nag-ingon nakasala sila sa Adonai, busa dili sila sala sila sa ilang Adonai, kasala. Sa balik. Atakihon sila sa makakita kanila. Ang ilang mga kaaway nag-ingon nakasala sila sa Adonai, busa dili sila sala ang atong gibuhat. Busa dili sala ang atong gibuhat. Moingon ang kaaway, dili sala ang atong gibuhat. Misalig sila sa Adonai nga ilang katigulangan. Sa ilang katigulangan og sila angay untang magmatinud-anon kaniya. Katawhan sa Israel. Utso. Katawhan sa Israel, biya kamo sa Babilonya. Paninguhaan ninyo nga kamoy unang mubiya kaniya. Amen. Kay tanawa O, yan ang aghaton taman. ko. Yan ang taman. So muna kayo sa Biblia nga ang akong katawhan sama kuno may sama sa nawalang karnero nga gipasagdan sa ilang magbalantay dito sa kabukiran. Mo ni nitabo ang mga makasasala giisip ingon nga mga nasalaag nga mga karnero nganuman gipasagdan sa mga magbalantay. Kinsa man yung mga magbalantay, mga pastor nga mga pulpul, mga pastor nga nagwali nga wa nay balaod ang mga karnero na salaag. Ang mga pastor nga nagwali nga way kasuguan wala nay syabat, wala nay mga balaod, mauna ang mga pastor nga nagpasalaag sa iyang mga karnero. Mga igsoon, Amen. magbalantay nga nagpasalaag siya mga karnero. Sama silang mga karnero nga naglaag-laag dito sa kabukiran, wala na sila makatultol sa ilang pahulayanan nga dapit. Wala na sila katultol, nalimot sila sa pahulayan mga dapit. Namatod pa ang akong katawhan na salaag. Ang ilang mga pastor maoy nagpasalaag kanila. Nga naman, gitudluan og bakak, gitudluan og di maog giiskam. Gipang-ilag, gipangwartahan. Mga scammer ang mga pastor, mga igsuon. Muna pagpasalaag nila. 34:6 Ezekiel. Nagatibulaag ang akong mga karnero diha sa mga bukid ug sa mga bungtod ug sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan apan walay nangita kanila. Pagkaluoy, mga igsuon, nagkatibulaag in town ang iyang mga karnero
Nagkatibulaag ang ako nga karnero diha sa mga bukid og mga bungtod og sa nagkalinlaing bahin sa nasod. Nagkatibulaag ang iyang mga karnero apan walay nangita kanila. Walay nangita kanila mga igsoon. Si Amen. Adonai Yeshua maura gyud ang bugtong nga nangita kanila pinaagis paggamit siyang ebanghelyo. Amen. Amen. Kining programaha karon sa kanginan nga inyong nadungog. Mauni paagi ni Yeshua siyang pagpangita kaninyo. Kay nasayon siya nga kamo nagkatibulaag, kamo ni salaag, kay gipasalaag mo sa inyong mga pastor nga mga pulpul. Pero gipangita mo ni Adonai Yeshua mo siya pinaagi nini nga programa. Kay ang iyang ebanghelyo mao iyang gigamit sa pagpangita kaninyo mga igsoon. Matthew 10:6. At tuwa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Amen. Matthew 15:24. Unya mitubag si Yeshua, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Amen. Sa ato pa si Adonai Yeshua ra gyud nangita karon. Amen. Dili kami ang nangita. Instrumento lang mi. Amen. Si Adonai Amen. Yeshua ang nangita kaninyo, kay kamo ang nasalaang nga mga karnero, pero kami ang iyang instrumento, mga igsoon sa pagpaabot sa iyang ebanghelyo, nganha sa iyong tagsa-tagsa ka mga igdulungog karon, aron kamo mahibalik sa Torah, aron kamo mahibalik sa kamatuoran. Amen. Dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. Hinaot pa nga inyong masabtan. Wa mi manghilabot ninyo. Nagtug-an lang mis kamatuoran. Amen. Amen. Gigugma mi kaninyo sa ngalan ni Adonai Yeshua. Giigugma mo na mo. Amen. Busa, kung doon na mo'y kasuko, huwag tangan ang iyong kasuko. Kaya huwag mo'y mahimo batok sa kamaturan. Ang kamaturan, maghahatag ka na itong kagawasan. Kung Amen. atong dawaton ang kamaturan. Amen. Amen. So, kaya naman sa taigong panahon, mga igsoon, sa atong pagpadayon, ako lang ipanghinaot kaninyo na ayaw ninyong ikasuko ang mga pulong nga inyong nadungog, kay kami nagtugan lamang sa kamaturan, instrumento lang mi sa Elohim, sa pagbutyag sa kamaturan, sa pagwali sa Ebanghelyo, aron kamo pangitaon nga nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Amen. Magampo kita, Bishem ha-adon Yeshua ha-Moshiach, hinaot pa Adonai, nga imong buksan ang ilang mga kasing-kasing, ug huwag tangon ang mga pagduha-duha sa ilang mga kasing-kasing, o mga batuon nga mga kasing-kasing imong pagawag tangon ug paghatagan mo sa kasing-kasing nga unod, kasing-kasing nga mosunod sa imong Torah, kasing-kasing nga mobalik andam nga mobalik sa imong Torah. Sa ngalan mo Adonai Yeshua HaMoshiach, among Misaya mong manuluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Ug kay wala naman kitay igong panahon mga igsoon, kini ang inyong ubos nga lagad sa kanginan. Brother Gideon Silva, kauban gihapon sa itong beloved brother Roy Celeste, ug sa akong mahal nga anak, Chit Kino Roy Silva, manamilit kayong tanan sa pagingon bulan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatug, magatuman ni ini, hangtod sa sunod nga higayon sa samang taknaw sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch hababishem Adonai, dalaygo nang nagani sa ngalan sa Adonai, maayong buntag ka natong tanan. Shalom, shalom.